You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, I trust in you. We as a church went also to the same wilderness. We experienced hunger, thirst, and dryness. We fast, abstain, reflect, and perform acts of charity. We reached out to our brothers and sisters who needed the most of our care and attention.
Amidst these trials and difficulties, we continue to be a beacon of hope for everyone by holding on our faith. We gaze our eyes and focus our minds that we are people created for the glory of God, that is, to be with the Lord. This afternoon, we will hear a reflection from one of the priests in our diocese. He will be sharing on the topic of environment. As stewards, it is our responsibility to take care of our common home. My dear friends, I introduce to you Reverend Father Ginor Luis, the parish administrator of the Holy Cross, Ampayon, Butuan City. Good afternoon, everyone, and in this celebration of the Holy Week, we have so much time to reflect on not just the crisis that we are facing, but more importantly, the crisis even that the ecology, our common home, is at the moment at risk. I'd like to invite everyone to reflect with me the moment I am sharing my thoughts and my reflections about the ecological crisis, about the crisis of our common home. My brothers and sisters, ang krisis, ang hulga, labi na ang hulga ni ding COVID-19, dili kaayo nato mabati ang kakuyaw kung ugaling bation nato nga murag layo kini kanato o dili kita apil ni ini. But just recently this morning, gibati kayo kabalaka o kahadlok ang Butuan sa dihang dunay mga balita, breaking news nga migawas nga adunay mga cases nga ginamonitor ni ini. Ang atong mga higala gikabati o kahadlok o kabalaka nung katong niaging mga adlaw murag relax lang kaayo ang mga kinaiya, magsuroy-suroy lang gihapon, dili gihapon mahadlok og mabalaka, naapay dili ga suot og mga face mask. Pero karon nga nakita nato nga naa na gyud duol sa atong tugkaran, gibati itag kahadlok og kabalaka. Ingani nako gihambin ang gikonekta ang kining krisis ekolohikanhon nga atong giatubang usab karon. Not unless nga dili nato bation nga anaa na gayud kanato ang maong krisis sa atong balay, atong common home nga gitawag ni Pope Francis. Dili kita maalarma o dili ta bation og kakuyaw ni ini kung kini anaa pa layo kanato. Apan karon nga gibati kita nga ania nagayod kanato ang kahimtang sa kalisod kakuyaw, kita karon na malandong o kita karon may hiniusang lihok aron sa pag-atubang niini. Dili na nato gikinahanglan nga mahimo pa kita nga mga eksperto sa panghisgutanang tubig, sa hisgutanang environmental, sa hisgutanang kalasangan. Dili na kinahanglan nga kita mahimong eksperto
aron kita mubati sa dakong problema ni ini. Sama pananglit, dili nagikinahanglan nga mahimo pa kitang environmentalist aron makita nato ang problema sa basura. Gawas sa inyong balay, tanaw sa mga kasilinganan, gawas sa palibot, tanawa ang problema sa basura. Dili kita layo ni ini. Ugani, itong niaging adlaw, adunay silingan nga nasuko sa iyang silingan, gumikan sa basura nga gilabay sa ilang tungod. Sa pagbuhat ni ining maong problema, pagtanaw ni ining problema sa basura, usa kini ka mga ekolohikanhon nga problema nga giatubang dili lamang diha sa atong panimalay, kundi giatubang gayud dinha sa katilingban, giatubang diha sa atong lokal nga mga panggamhanan, o giatubang sa kinatibuk-an sa atong katilingban o sa atong palibot. Ang problema sa basura, problemang ekolohikanhon nga kita, ikaw ug ako, dili layo sa maong hisgutanan. Ugali kung makadumdum kita, dunay basura nga gihatod dinhi sulod sa container van gikan sa laing nasod o nasuko ang atong nasod gumikan kay gilabayan kita ni ining maong mga basura. Niabot kini dinhi kanato tungod kay gumikan sa maong mga nasod, ana usab ang dakong problema nila sa pag-atubang kung asa kini paingon kining problema sa basura, problema sa polusyon. Dunay sulat petisyon gani nga sa usa ka concerned citizen nga nagpaabot sa iyang pagbati mahitungod ni ining problema sa basura. Usa ka concerned citizen sa Dakbayan sa Butuan nga nagpaabot sa iyang kabalaka o mga panghuna-huna mahitungod sa problema sa basura dinhi sa atong dapit. Og miingon siya sa iyang pamulong nga ang kalibutan mao ang atong tanging balay. Okay? Busa, miingon siya nga ato nga ampingan ug dili nato hugaw-hugawan ang atong balay, ang atong only home. Nagkanayon ang usa ka concerned citizen. Ikaduha nga nakita nato nga ekolohikanhon nga problema nga atong matag adlaw nga tanan or sa adlaw-adlaw nga tanan atong posible masinati mao kining problema sa tubig. So sa gikanayon ko na namulong ang Catholic Bishop Conference of the Philippines, CBCP, nga dili man kinahanglan nga mahimo kitang batid sa siyensya nga atong mabati ang problema sa tubig. Okay? Kung kita nagpuyo sa mga megacities, mas sinati gayud nato kung unsa kalisod ang shortages sa tubig sa panahon nga muhuwaw. Kita nga nakasinati pagpuyo sa mga dagkong syudad,
sama sa Metro Manila, Davao, pag muabot ang mga dagkong huwaw, ang taas nga huwaw, magkalisang gayud ang mga tao pag-abot sa problema sa tubig. Dinhi ka nato, dili kaya nato masinati ang maong problema apan mao kini resource nga angay natong ampingan sa pagkakaron. Dili lamang tubig imnunon ang mahimo unyang problema usab nato. Ang tubig sa katubigan sa atong mga kasapaan o katubigan sa atong mga katanuman. Mga siyam ka bulan ang milabay or 6 ka bulan ang milabay, mipadayag ang atong mga mag-uuma nga ang ilang mga tanom nga matay, nga lawos, ang ilang mga irrigation walay tubig nga mo padagayday og tubig mo hatag og kinabuhi niining mga tanom. Moto nga nakapamulong ang usa sa mga lumilihok nato sa simbahan nga murag mingaw gid karon pader ang atong pista kay wa gid kami wala gid kami abot gumikan sa huwaw o gumikan sa walay tubig nga mo dagayday dinha sa among mga pananom. Problema gayud kini nga ekolohikanhon, problema nga angay nato nga makita ug angay natong lantawon. Kinahanglan ba gayud nato nga mahimo kitang mga batid sa siyensya aron makita nato ang epekto sa sobrang kainit panahon sa mga taas nga huwaw panahon sa summertime. O sa sobrang ulan, sobrang tubig panahon sa tag-ulan. Siguro dili nato gikinahanglan na mahimo kitang eksperto aron makita nato kining dakong problema. Problema sa sobrang tubig, problema sa kulang usab nga tubig. O ang ikaupat nga akong nakitaan nga ekolohikanhon nga problema nga nagkinahanglan og dakong pagtagad usab kining the ecological problem brought by logging and mining. So dili na siguro kita kinahanglan pa nga mahimong mga mining engineers or mga empleyado sa buhatan sa natural resources aron atong makitaan, masabtan ang epekto niini. Makita nato ang mga hugaw nga naa sa mga mine tailings, makita nato ang mga unrehabilitated nga mga forest area. Makita nato ang nakatiwangwang nga mga mina nga giambandona. Kini nga maong mga problema pabili nato nga nakita atong nasinati ug atong nahibalag gayud. Okay? Ugaling adunay mga depiction pagpadayag pinaagi sa mga awit, pinaagi sa mga arts, gipadayag ang maong kabalaka ug maong kahadlok. So like the year 1990s, si Michael Jackson nagpagawas og usa ka komposisyon mahitungod sa kinaiyahan, The Earth Song. Iyang gipadayag ang iyang mga kaguol sa nahitabo sa katanuman, sa relasyon sa kahayupan o sa katawhan, ang nagkalisod na nga kahimtang sa kinaiyahan nga gipadayag sa maong awit ni Michael Jackson o ang iyang kaguol ni ini
iyang pangutana sa maong awit kung unsay sangputanan ni ining tanan kung nagpadayon pakining atong mga kinaiya, padayon ang atong kakulang sa pagpakabana sa nahitabo sa atong kinaiyahan. Ang awit nagkanayon nga the earth is dying. Okay? The earth is crying. Gikinhanglan nga atong atensyon o atong pagtagad niini. Unsa man gayud ang kahimtang nakaron sa atong common home, sa atong kinaiyahan. Mao kini ang pangutana ni Papa Francisco. Unsa man ang kahimtang na naunsa naman ang atong common home. So ang sulat encyclical ni Papa Francisco nangutana kung unsa nay nahitabo niini. So ni padayag gipakita ang hulagway pinaagi sa mga nag-una nga kahimtang sa atong common home, sa atong balay nga mao ang kinaiyahan. Una, nga iyang gipadayag ang pagtan-aw mahitungod sa polusyon, nagkalain-lain nga polusyon. Polusyon sa hangin, polusyon sa tubig, polusyon sa palibot, polusyon sa basura, ug ang nagkausab na nga klima nga atong masinati. Ikaduha, gisusi usab, gitan-aw usab ang mahitungod sa isyu sa tubig. Mapadayunon nga pangutana kung ang tubig safe pa ba, luwas pa ba ang atong tubig? Ang atong tubig ba maayo pa ba para sa atong mga kaigsuunan? Is the quality of fresh water still available to the poor? Usa kini ka mga pangutana nga adlaw-adlaw nga gitubag sa atong mga kaigsuunan o adlaw-adlaw nga atong gituki ang atong tubig. Safe pa ba? Or maayo pa ba ang atong tubig? Wala pa ba gihikaw ang atong tubig alang sa atong mga kaigsuunan nga marginalized, atong mga kaigsuunan nga walay kapasidad. Ikatulo nga gitan-aw usab ni ining maong concern encyclical sa atong Santo Papa ang kahimtang sa atong common home, mao ang pagkawala sa gitawag natog biodiversity. Ang pagkawala sa nagkalain-lain nga kinabuhi nga anaa dinha sa tanom, nga anaa diha sa mga mananap, ang pagka-dili balansi na nga anaa dinha sa sistema sa atong ginatawag nga biodiversity. Okay? Nasayod kita nga kining dugukan, kining kinabuhi nga anaa sa nagkalain-lain nga mga sa mga may kinabuhi nga naa dinha sa cycle of life nga ginatawag nato, mabawasan ang mga pipila niini, nasayod kitang unsa ka dili na balansi ang mahitabo sa atong ecosystem nga ginatawag. So busa padayon nato kini nga gituki og padayon kini nato nga giatubang, padayon nato kini gitan-aw ug padayon nato kini nga gipamalandungan. Unsay nahitabo, unsay atong mabuhat, unsay atong matabang kung ugaling kini ana-ana sa lisod nga kahintang. Ikaupat nga gitan-aw usab
sa maong encyclical sa pag tuki sa atong kahimtang sa atong common home mao ang pag kunhod sa kalidad nga kinabuhi sa atong mga mulupyo o sa atong mga kaigsuunan matupagihulagway nga kumusta na ang kinabuhi sa ang kalidad sa kinabuhi sa atong mga kaigsuunan. Kumusta na ang kalidad sa kinabuhi sa atong mga kaigsuunan nga anaa ni ining lisod nga kahimtang sa atong kinaiyahan. Okay? Matud pa nagpuyo sila sa usa ka dili walay kasiguruan nga sitwasyon. Okay? Sa diin ang hangin nasayad dili na presko, ang ilang tubig dili na sigurado, ang mga kapaninguhaan nila sa kapanginabuhian na tilok na, nahurot na, ang mga kasubaan o katubigan ni ini puno na sa polusyon, ni anang paagiha mi sinati usab ang atong mga kaigsuunan o pagkunhod sa kalidad sa maong kinabuhi. Ug mao kini nakit-an nga usa sa mga problema usab sa atong kinaiyahan kun ugaling magpadayon ang maong kahimtang. Ikalima nga nakita maong kining gitawag nga global inequality. Okay? Ang dili makaangayon nga kahimtang sa atong katilingban. Daghay walay makaon, daghay naay makaon, apan dili balanse. Jutay lamang ang daghay makaon, apan daghan kaayo ang mga kulang-kulang sa ilang gikaon. Too many have no food and go adrift, while there are few who are drawn in the superfluous of life. Mao kini ang gitawag ni Papa Francisco nga inequality dinha sa kahimtang sa atong palibot sa atong katilingban. Daghan ang kulang diha nga ilang maambitan. Okay? Karon nga anaa kita sa krisis, anaa kita sa COVID-19 crisis, makita nato dinha ang nagkalain-lain nga kahimtang. Okay? Daghay nagpanik pero walay buying kay wala sila'y kapasidad nga makapalit. Gusto nila nga magsiguro usab og ilang makaon, ilang kabuhian pero walay ila nga makahimo sila sa ingon. Gumikan kay nakita nato nga kulang ang naa sa ila or dili paigo ang anaa kanila. Namalandong ang simbahan sa maong kahimtang ug sa kakuyaw nga kapaingnan niini. Mao manggani nga ang simbahan mipagawas og mga pagpadayag sa ilang pamalandong panghuna-huna ug mga hagit sa katilingban. Si Papa Francisco gumikan kay nakita niya kining maong krisis ekologikal, gumikan sa polusyon, gumikan sa climate change, gumikan sa inequality, global inequality, gumikan sa scarcity of resources. Busa mipagawas siya sa iyang concern sulat encyclical aron sa
address sa pagtubag sa pagpamalandong o sa tanaw, pag-challenge sa estado, pag-challenge sa katawhan nga aduna kitay himuon ni ining ginatawag nato nga crisis pang-ecological, okay? Ecological crisis or ginatawag nato crisis of our common home. Mao na nga may pagawas siya ni ining sulat encyclical sa pag-atubang ni ining krisis kahimtang sa atong kinaiyahan. Dili kini una sa simbahan nga mipagawas ni ining maong pagpakabana. Dili kini maura ang mga sulat pagpakabana, libro, pamalandong pagpakabana. Kung atong baliklantawon kining mga hinimo sa atong mga pangulo sa simbahan, dugay na sa kasaysayan nga nanginlabot gayod ang simbahan. Kung may kalabutan kini sa kahimtang sa tao, kung may kalabutan kini sa hisgutanang baruganan, moral sa atong katilingban, ang simbahan nanginlabot og apil ni ining maong hisgutanan. Sama pananglit kung atong balikan si Papa Leo XIII ni pagawas siya sa Rerum Navarro sa panahon sa Industrial Revolution nga diin tan-awon gayud unsa na ang atong mga mamumuo ni ining pag-asdang sa mechanized nga matang sa pagpanginabuhi ug sa panarbaho gitan-aw sa simbahan. Pinaagi ni ining maong sulat encyclical ni Pope Leo nga ang atong mga trabahante usab gikinahanglan nga tan-awon usab ang ilang kahimtang. Si Pope John the 23rd, for example, diha sa at the height of nuclear threat, nagpadayag siya sa salikway sa opsyon sa giyera o iyang gipadayag nga kalinaw maoy gikinahanglan mo na ni pagawas siya og sulat encyclical Pacem in Terris. Ang simbahan nagpadayon gayod sa pagpadayag sa iyang mga baruganang tingog sa mga panahon sa mga kritikal nga sitwasyon. Si Pope Paul VI usab diha sa 80th Advenience, iyang gipahayag ang urgent need for radical change of the conduct of humanity tungod sa nakita niya nga ang pag-abuso, ang mapadayunon nga pagpakawalay, kaluoy sa kinaiyahan mo santop sa dili maayo nga kapaingnan. So niining mga kritikal nga panahon nagpadayag gayud ang simbahan sa iyang concern, sa iyang pagmahal niini. Si Pope John Paul II sa iyang Centesimus Annus nagpadayag usab sa iyang tingog sa simbahan mahitungod sa destruction of human environment. Okay? Diin miingon siya nga gamay kaayo ang atong mga paningkamot aron atong panalipdan ang kondisyon sa human ecology that are experiencing debasement and degradation. Gipadayag sa konkreto nga mga baruganan o konkreto nga mga pagtulunan sa atong mga kaobispuhan sa Pilipinas. Ang CBCP nagpadayag og mga statements, pagpadayag sulat pastoral sa pagpakabana sa maong ecological crisis. For example, sa
tuig 1988, mipagawas sulat pastoral ang CBCP sa pagpangutana unsa nay nahitabo sa atong maanyag nga yuta. What was happening to our beautiful land? Gipadayag sa maong concern sulat pastoral ang atong kinaiya nga mahimo kita nga mga responsable sa pag-amping o sa pagmahal, pagpangga sa atong kinaiyahan sa atong palibot. Nga ato kining namulong ang mga kaobispuhan, nga ato kining i-treasure, ato kining panggaon, ato kining ampingan kay kini gasa man sa Dios alang kanato. Og ato kining ampingan, i-preservar, i-promote ang iyang integridad alang sa umaabot nato nga mga kaliwatan. Gidasunan kini sa pastoral letter mahitungod gihapon sa ekolohikanhon nga concern. The year 1998 mipagawas ang CBCP o usa ka pastoral letter statement, do not defile our land. Kini gumikan kay bag-o pa lamang na-enact ang Mining Act of 1995 og nakita ang epekto sa pagmina niining paghatag kanila og permiso nga makahimo sila sumala sa ilang kapasidad o kakayahan sa pagmina. Busa ang mga kaobispuhan ni pagawas og sulat pastoral sa pagpahinumdom sa dili pagpanamastamas sa atong kayutaan, sa atong katubigan, sa atong kalasangan. The year 2000, may pagawas na usab sila og sulat pastoral, pagpakabana, mahitungod sa kabililhon sa tubig. Dili lamang ang krisis sa tubig maoy nag-udyok ni ini, kundili ang the scarcity or kalisod na sa tubig ug ang pag-pollute sa mga katubigan, nagkalain-lain nga mga body of water nga naa sa atong palibot, ana sa polusyon, maoy hinungdan nga may pagawas na usab sila sulat pagpakabana, sulat pastoral aron pagpahinumdum kanato sa kabililhon sa tubig. Og tuig 2016, sulat pastoral na usab nga nagpahigmata kanato mahitungod sa climate change. Ang atong nabati, ang atong nasinati, na obserbahan nga nagkausab na nga dagan sa atong klima. Nga dili na mutuod ang klima sumala sa iyang nabatasan nga dalan. And the year 2019, usa ka makapatayog nga sulat pastoral nga gipadala sa atong mga kaobispuhan nga nagtitulo og The Urgent Call for Ecological Conversion. Gipadayag ni ining maong mga sulat pastoral nga aduna gayoy problema, nga nagsinati gayod og krisis ang atong kinaiyahan, nga ana gayod sa makuyaw nga kahimtang ang atong kinaiyahan. Ang problema gilitok ni ining mga terminolohiya. Una nga gilitok mao ang gitawag nga technocrat paradigm. Okay? Kining usa ka panghuna-huna nga ang atong resources,
ang atong natural resources, ang kinaiyahan, dunay unlimited o infinite nga supply. Usa kini ka panghuna-huna nga dili mahurot ang atong resources. Usa kini matud pa, usa kini kadakong bakak tungod kay dunay pagkahubas sa atong makita karon, dunay pagkahurot ang atong kanhi gitan-aw nga abunda o tabunok nga natural resources. Okay? Tungod ni ining technocrat nga panghuna-una, technocrat paradigm nga panghuna-una, miresulta kini nga pagpuga sa atong natural resources. Pagpuga hangtod nga wala nay matilok, wala nay matiti, mato pa tungod kay giisip nato nga ang natural resources walay utlanan ug walay pagkahubas. Apan matud pa dili kini tinuod tungod kay sa atong masinati, sa atong nakit-an, puga na kaayo ang resources natural nga anaa sa atong palibot. Ikaduha nga terminolohiya nga atong tan-awon, unta makita nato ang relasyon sa tao o sa kinaiyahan. Nga dili lamang sila butang. Dili lamang sila object of our exploitation. Makita unta nato ang relasyon niini nga sila usab may kinabuhi, mao kina ang gipadayag sa biodiversity nga ang tanan may kinabuhi ug ang tanan may koneksyon, ang tanan magkaugnay. Nga adunay ilang mga lihok ato usab nga makit-an nga adunay mga lihok or the face of nature nga dili magtakdo sa atong paspas nga dagan sa pagkinabuhi. So kini usa ka problema tungod kay ang kinaiyahan mag-replenish sa iyang natural nga proseso, hinay nga proseso ug ang atong lifestyle, ang atong pagkinabuhi paspas kaayo nga ang atong natural nga face sa kinaiyahan dili makapas sa dagan sa atong pagkinabuhi. Ato unta kini nga makita matud pa. Kaupat nga masabtan unta nato nga ang relasyon sa kinaiyahan binasi sa pagsabot kung unsa kining pagkapiniyalan. Okay? The stewardship versus ownership. Masabtan unta nato nga kining relasyon nato sa kinaiyahan usa ka pagkapiniyalan ang gihatag gitugyan kanato nga kita mga piniyalan niining maong kinaiyahan nga gihatag gigasa kanato. Ikalima, nga masabtan unta sa tao ang gitawag nga biodiversity. Nga ang tanan nga kinabuhi may koneksyon sa usag-usa. Kung mawala kining usa ka kabahin sa life cycle, dako ang epekto o ang pagka-imbalanse niini. So masabtan unta sa tao ang kamahinungdanon sa biodiversity nga naa dinha nagalihok sa atong common home. Busa miingon si Pope Francis gumikan ni ining naobserbahan nga mga problema sa ekolohikanhon nga problema. Miingon siya, ang krisis sa atong
sa atong common home, dili duha ka managlahi nga krisis. Dili crisis environmental alone, dili crisis social alone, dili kini managlahi kining duha ka krisis. Ang krisis nga gisinati sa atong common home is both environmental and social, intertwined. Okay? Dili kini managlahi. Dili problema lang sa environment, sa kinaiyahan. Dili problema nga tao lang, kundi kining krisis sa atong common home, as the words of Pope Francis, is one and the same. It's a complex crisis nga giatubang nato, that is addressed to everyone. Nga tan-aw nato kini usap-usa ka complex nga krisis. So tungod kay complex siya nga krisis, dili siya maatubang lamang sa simplistic nga pagtan-aw nga igo na lang, magtanom lang kitag kahoy, okay na, solved na. Or pandakpon ra ng mga illegal loggers, illegal miners, mga illegal fishing, pangdakpon na sila, okay na. Or magdungan taninyog pananom og kahoy, okay na. Mingon si Pope Francis, tungod kay complex kining problema, dili kini usa ka problema nga ma-address lamang sa simplistic nga approach ni ini. Kung atong tan-awon, di ba, dugay ra tanananom og kahoy, pero dili pa man nasulbad ang atong problema. Kung atong tan-awon, dugay ra kita nagsigig panakop og mga illegal nga mga logger, illegal nga mga mangingisda, dugay ra kita ng dakop og nag-confiscate sa ilang mga illegal nga mga gamit kahimanan, mga chainsaw, mga illegal fishnets, illegal nga mga pagkuryente sa mga isda, pero does it solve the problem? Naghatag bag solusyon sa problema? Tungod kay complex kining maong problema, mauna nga usab ang pagtubag ni ini gikinahanglan og usa ka malungkabon o malungkubon nga pagtan-aw ni ini. Unsaon man nato pag atubang kining maong crisis ecological or the crisis of our common home. So dunay usa sa chapters ni ining the chapter 5 and the chapter 6 sa libro sa Laudato Si nagpakita sa konkreto nga mga lakang o mga oportunidad aron sa pag atubang nato ni ining krisis sa atong common home. Kining mga konkreto nga mga lakang o mga oportunidad alang sa malungkubon nga hisgot-hisgot, okay? Pagdialogo aron matabangan kita nga makahawas kita ni anang maong lihok nga nagpadulong sa pagkaguba gayod og sa pagkadaot sa atong kinaiyahan. Okay? So, unsa man kining mga konkreto nga mga lihok aron kita maka-iskapo, aron kita maundang kining maong gitawag nga spiral of self-destruction. Okay? Ikaduha, mga economic kanhon o political nga dalan padulong sa dialogo, padulong sa paghisgot-hisgot. Okay, diin ang imbitasyon o ang panawagan mao nga mahiamgo kita sa atong pamaagi nga atong pamaagi nga highly polluting, okay? Mga pamaagi nga pollutant
mga pamaagi nga maghatod nato sa kadaot, maghatod ka nato sa paghugaw-hugaw o pag-deplete, pahubas sa atong natural resources. So, instead, girekomenda ang usa ka paggamit sa mga renewable source of energy. Okay? Gihatag ka nato. Para usab sa mga economic sector, adunay rekomendasyon alang kanato sa pagtan-aw niini nga unta ang atong pagpahitabo sa ekonomikanhon nga panlimbasog, paglihok, magtan-aw sa unsa may makaayo o makadaot sa atong kinaiyahan o kahimtang niini. O ika-5, matan-aw nato nga mulihok kita dinha sa usa ka panghuna-una sa irresponsable nga mga kinaiya, irresponsable nga mga lihok ngadto sa mahimo nga mga manggi abi-abihon o manggihatagon nga mga pamaagi. Sa pag-address nato, sa pagtubag nato ni ining complex nga kahimtang nga giatubang sa atong kinaiyahan, nga giatubang sa atong common home, matud paggikinahanglan sa matag usa ang ecological nga edukasyon o spirituality. Unsa man kining gihatag kanato nga rekomendasyon nga ecological education and spirituality. So, musulod kita ni anang matang sa panghuna-huna. Musulod kita sa matang sa kinaiya nga maantigo kita mo appreciate, maantigo kita malipay, maantigo kita mo dawat ug maantigo kita makontento kung unsa man ang anaa, unsa man ang simple, unsa man ang yano nga matang sa pag kinabuhi. Og lambo kita, palambo kita og bag-o nga mga baruganan, bag-o nga kinaiya sa kinabuhi nga nag-promote, naghatag og usa ka lifestyle nga simple, usa ka lifestyle nga yano, usa ka lifestyle nga dili komplikado. Nanawagan ni ining maong panawagan ni Papa Francisco, nanawagan siya nga adunay pagbag-o, dunay kabag-uhan nga gipanawagan niya nga magigikan gayud sa matag usa kanato. Panawagan nga ang pagbag-o nagagikan sa atong kaugalingon nga pagkinabuhi, sa atong simple o yano nga kinabuhi. Bisan din sa atong panimalay, usa ka panawagan nga ang atong matang sa pagkinabuhi are ecological friendly. So dili na layo ang atong nagkalain-lain karon nga nagkalain-lain nga mga pundok, ahensya nga nahimo na sila nga nahimo na kita nga mga conscious ni ining ecological friendly nga mga pagkinabuhi. Malipay kita nga naanay mubit-bit og mga basket, mga eco bag paingon sa merkado. It is a change of lifestyle. Malipay na kita nga naanay naga-practice og paglahi sa mga basura, sa mga biodegradable o sa mga basura nga dili madunot
ang paglahi-lahi niini para mas madali ang paglabay o pagpadunot niining mga degradable nga mga basura. So ang kini nga maong mga kinaiya, okay? Conscious na kita nga ang plastics maoy una nga hinungdan sa basura nga dili madunot dinha sa atong palibot, o conscious na kita sa pag-minimize sa paggamit niini kun dili pamanggid nato malikayan ang total nga dumili niini. So sa laktod nga pagkasulti, ang edukasyon nagagikan dinha sa atong lawom nga pagsabot sa atong spirituality, lawom nga pagsabot sa atong pagkatao, lawom nga pagsabot sa atong kinahiladman nga aduna kitay mahimo ug aduna kitay mabuhat niining krisis nga gibati, pang-ekolohikanhon nga krisis nga atong gibati. So naa kitay mahimo og ang atong mahimo magsumikad gayud kini diha sa atong pagkahibalo og sa atong pagkasayod mahitungod niini. So sa katapusan, mapadayunon ang atong panawagan. Mapadayunon ang atong paghangyo nga kining ekolohikanhon nga krisis. Matud pa ni Pope Francis, dili lang kini krisis tungod kay wala na kitay kahoy, krisis kay guba na ang atong kabukiran. Dili lamang kini krisis tungod kay hugaw na ang atong mga katubigan, kundi kini krisis gumikan kay ang relasyon nato sa atong kinaiyahan, naguba na ang atong relasyon kanila o ang atong pagtagad kanila, ang atong pagtagad kanila unta mahibalik dinha sa will be restored in respect and will be grounded in restoring the integrity of the creation. Mao kini ang atong mapadayon nga pagpamalandong niining panahon sa Kwaresma, haom usab nga gawas nga namalandong kita diha sa tagsa-tagsa nato kapanimalay, gumikan kay dili kita makalakaw, gumikan sa home quarantine nga giimplementar sa atong syudad. Nagpasabot usab kining maong krisis nga oportunidad usab kini kanato. Oportunidad nga tan-awon usab nato ang krisis ekologikal, ang krisis sa atong common home. So nindot nga niining samtang naa kita dinha sa atong panimalay, kining atong pagpamalandong sa krisis ekologikal, maghatod ka nato sa paningkamot dinha sa atong panimalay nga ipahigayo nato kung unsa man ang challenges nga gihatag diha kanato. Una, mapadayunon kita sa pagampo niini, mapadayunon kita sa paglihok niini, ug mapadayunon kita nga pagpanghinaot nga ang atong mga hiniusang paningkamot maghatag balik kadayganan sa atong kinaiyahan. I invite everyone to join me in this prayer, this moment of prayer. Langitong Amahan, dako among pasalamat nga gihatagan nimo kami o panimalay ang kinaiyahan, the common home nga gitawag sa among Santo Papa nga among nadawat gikan kanimo Amahan. Salamat sa imong kaayo, sa imong sobra-sobra nga kamang gihatagon sa paghatag nimo sa tubig, paghatag nimo sa hangin,
sa paghatag nimo sa kayutaan. Daghang salamat niini. Panghinaot kami nga ang among pagpangga sa kinaiyahan, atiman sa kinaiyahan, mo hatag ka namo usab og kaayuhan o kabaluhanan. Padayon na kimi o Ginoo sa pagmahal, pagpangga sa imong mga hatag. Ampingi kami pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. The Lord be with you, and may the blessing of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.